Tatos nang tanaw aning pikinga sa tatos tagalibo bahay sunga si Junior Mandido, Bunyong Dido, ug ni Bibi Mandido, ug ni Jolene Amistad, sa tatos na Idol Marfo Laudi, si Pines Carda, ug Joseph ang English Mandido sa tatsad ni Mamay Caballero, ni Barbara Aldaba, ug ni Junmar Caldaba sa taat ni Jimar sa Tinitigan, ni Sus sa Tinitigan Junior, sa taat ni Wilgin Maipo, Jan Wilgin Maipos, o ni Jan Paul Maipos, Jan Ryan Maipos, o ni Willie Ordinisa, sa tatsad ni Sir Heraldi, o ni Jerry Ritardo, sa taat ni Kapitan Cabs, o ni Barons, tanan niya mga konsyal, sa tatsad sa tanang mga tanod sa bahay, sa taat ni Noyhidi, ang uyuan nga tanod, o sa iyang mga kauban sa nga tanod si Eduardo Tanyisa, sa tatsad ni Cesar Tanyisa, o ni Jan Adrian Mandido, Jerry Mandido, shout out ni Sean Daniel Laluna, o ni shout out sa ni Jan Lloyd Laluna, o so ang uban wala ano lang kayo kan limot ko, shout out sa ni Erlinda Mayor, o Miguelito Mayor, o ni Silso Mandido, shout out sa ni Julie ng Juliet, ng Day Grace, ng Junji, Day Joan, Day Lina, nga ni Rosa, ng Arnel, ng Milin sa atsa ni ng Amil, Nipa, ni Mission Rosa, ni Tubinto niya sa ginatatason, sa atsa ni Ronnie Fonseca, yung hinira lang, tiba-tiba pasol sila nga. Di takot to, bye-bye!